ang nasinati ni Jesus gikan sa iyang pagkabata hangtod namatay siya, mga kasinatian pud na nato, tawhanon ba nga kasinatian nga usa sa iyang na experience nga sa pagbuhat niya maayo ginganlan siya giyawa. Kasuway na mo kanang magbuhat kag maayo niya nganlan kag giyawa. Wapa mo kasuway. Aka mo makahingan mo giyawa sa usa ka tawo nga nagsigig tabang sa mga kabus, nag-ayo og mga masakiton, naghingilin og mga demonyo, nagsangyaw sa maing balita, makaako mo hingan niya giyawa. Istoryahe. nganong nahinganlan man siya giyawa kay dunay nangaigo na sakitan sa iyang mga gipangsulti. Dunay mga tao nga wa kauyon sa iyang timing sa pagbuhat og maayo. Pananglitan adlaw ang ipapahulay niya sila'y authority. Inig-ingo nila ayaw sa aron pagbuhat og kuan ha kana ganing milagro. Uy, magbuhat magmilagro. Porti nilang sukua. Isa ka masinupakon. Naabagoy taong Diyos nun nga musupak og authority. Amo na mahinganlan yung giyawa. Unang daghantag mga martyrs sa simbahan. Usa na ni Ana. O dili de usa. Duha ni Ana. Ang atong duha ka, Santos, si San Lorenzo Ruiz o si Pedro Calungsod. Ang gihinga nila sa mga tao nga naigo sa ilang kabuutan na nagsunod sa Ginoo, mga yawa, patya na kay mga yawa na sa atong nasod or sa atong katilingban. No. Muna kung hinganla na gani tagyawa, kasuka na gani ta sa atong isigkataw, huna-hunaa si Kristo ginganlan sa giyawa. Muna paglipay kay liwat na kang Kristo. Lingi ako na imong tupad. Yung na malipay kag nganla giyawa. Ing na siya ba? Kay basin pa di ay nakat-on na siya ba niya maingon siya. Oh, karon, so good karon, malipay na gyud ko. Kay ang resulta gud nato og nganlan tagyawa or similar ani nga ngan, buang, tunto, masinupakon, gahig-o, paggarbuhon, ana. Nganlan kay tagingon ani masuko man ta? Masuko ba kana mura tag muriak bag ah, sa kadya. Ana. Muras kag unsa da? Wa nagiyawaan na ginungkag dayon. Muna si Jesus, imbis masuko siya, iya na noong gi-explain. Unsaon pagbuntog ang taong kusgan nga nag-atiman, nagbantay sa iyang kabtangan. Unsaon man imo pagbuntog ang taong kusgan niya nagbantay sa iyang kabtangan. Unsaon man? Ang sige sulting Kristo. Imo usa siyang gapuson. Gapuson. Niya kinsa may makagapos niya. Awa mo kiba? Ang mas kusgan kay kaniya. So ang iyang pasabot, ang yawa, maunay maningkamot pag angkon sa atong kalag. Niya, ligon kay nang yawa, kusgan kay na, dili kapiog anak, bisag kinsang taos kalibutan, bisan gani, si Hari David, nakuha sa yawa, kausang, nakapanapaw siya, ngadto ni Batsiba, nga naka-anak gin sila sa ikaduhan nilang anak, nga mao si Solomon, nga mao'y iyang successor. Si Solomon sad nga man of wisdom, gintagaas ginuog kaalam nga way taong makatupong sa iyang kaalam, si Solomon ba, anak ni David, nakuha niya po si Yawa. Kay misalig naman siya sa iyang kaalam. Pagsalig niya siyang kaalam, nakuha niya po siya si Yawa diri sa kaulag. Ngotong nakapangasawa siya, ako naman ang gisulti ninyo, pila to'y asawang Solomon. Awa mo kahinomdom. Sige na ko balik-balik, ana din eh. Ang nakahinomdom, malangit mo. Si Tisintos kabuk iyang asawa, niya Tisintos kabuk iyang kabit. Niabot yung 1,000 ang iyang babae kinabuhi niya. 14 sukuas ginoo, okay lang tong si Tisintos ka asawa, katog yung kabit nga Tisintos kabuk,
Unsa man tong iyang kabit nga gitawag og kabit? Kana bang mo angkon siyag asawa nga dili na sakop sa nasod sa Israel, mga pagano? Nga nisugo na sa siyang simba sa Dios-Dios sa iyang asawa. Kaya maingon man to iyang asawang pagano. Ah, di yun kakaduol na ako. Basta di ka kahikap na ako. Basta di ka mo simba sa akong Ginoo. Ah, si Solomon, simba o sa Ginoo para hikap na yun siya. Ngayong Ginoo, gipalabi pa nimo ang pagsimba sa Dios-Dios kaysa pagsimba na ako. Nahimo na kang maluibon nga rin ako. Motong gihimo ni sa Ginoo na bungkag ang nasod sa Israel. Pagkahuman paghari ni Solomon ang nahibilin, mauna lang ang Huda, ang Juda ba? Mauna si David gagikan sa Huda. Unya si David naghari sa Huda, nya didtugikan ni hari siya sa Israel sigon sa gihisgotan sa atong unang pagbasa. Nya ngano man nga si David nakabuntog man sa mga lig-on kaing hari, labi na gitong hari diha sa Jerusalem katong mga Hebusihanon, nga giingnan lang gusto David nga moatake ka nako, di kakasod eh, sugaton ra ka sa mga bakul o mga buta, pasabot atong hari apurti ginyang lig-ona. Kay ang mga buta lang gud o mga bakul maigo nang makabuntog ni David. O sa kini ka pasumbingay nga kun ikumparar ka nako, purti ra nimo mura ra kag apan-apan. Ang buta ra gud og ang bakul may makapahawa, di ba? Kanang apan-apan mulupad man na siya kana ana os buta sa iyang kuan sungkod, mulupad na eh, mupadlayo na. Apan-apan ba kita mo apan-apan? Sige kuno lingi ay mong tupad ing na imong naw murag apan-apan. Kana bang daghang ing apan ba? Mao na say apan-apan, kana daghang ing apan. Ah, tanan na tong naw na amo gini apan. Mo na pwede sa tangan lang apan-apan. O na nga si David iyang gipruybahan ni siya, di pagan ikuhari sa una, part time getos Goliath. Kamu na ba nga karun hari na gyud ko na nadyo ko'y mga tao? Gibuntog yano kay gibuntog ni David. Nya unsa may gisulti sa atong unang pagbasa? Unsay rason nganong nabuntog ni David ang kusgan kaayo nga hari sa Jerusalem? Unsa may gisulti dere? Nawa gyapon kay ba? Na as first reading, ningon dere nagdugang ang gahom ni David kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan naguban man kaniya. Naguban kaniya. Nya, tungod kay ang naguban niya pirti mang kusgana, labing gamhanan man sa langit ug sa yuta, ang yawa wagtang. Muna, ang ato deng buhaton, buntugo na to ang yawa, makiguban ta sa Ginoo nga labing gamhanan. Kamoron, nakiguban mo sa Ginoo? Ha? Sa inyong pagpanglaba, sa inyong pagpanglimpyo sa inyong balay, sa inyong pagtrabaho, sa inyong anibang luling hayaw, kisa may kauban ninyo, ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Unsa may mga timaan na ang Ginoo mo itong kauban? Ang una, kung Ginoo na imong kauban ba, wa gyud kay kabalaka. Musod gay nang kabalaka nimo ang imong kuyog, ang imong kaugalingon. Ngano man, wa man ni siguro atong kaugalingon. Nya kay wa may siguro mabalaka na kag unsay mo abot. Mabuta na karon kanang naay mag text-text nako nya magkuangkuan ba kanang mag hadlok-hadlok ba. Father, ako gipakitaan ko sa Ginoo na hapit na matapos ang kalibutan. Dili na madugay matapos gining kalibutan. Kining virus karon mauna ni ang pagtapos sa tibuok katawhan. Muna padir, iwali gyud padir nga magbag-uta kay hapit na matapos ang kalibutan. Ako muna ho na ako nga nung hadlokon man ko nimo, okay ko anang magbag-uta. Pero ay lang kung hadlok-hadloka nga matapos ang kalibutan kay dugay naman ang gisulting Kristong mga tapos mangitan. Di ba? Aka na lang mga naong ninyo, mga taposono naman na.
Ganay akong ngaong tapusuno na ni ay. Sigwintay utso, kadaghana sa akong mga classmates sa unas high school nga nangamatay 30 edad, 40 edad. Sobra na 26 ka-classmate na ako sa high school or batchmates nga akong gimisahan kay nangamatay. Nakaroon gani, among gihandom na gihaya pa in town o mailubong usas among mga maestra nga suod yung kay namo nakaadto pag inis among balay kay maestra sa nis akong maguwang si Ma'am Rosel Emergencia Rosel si Tintay Otso Anyos namatay siya gihaya pa murag na as lapu-lapu ilang balay as lapu-lapu mga matay gitaw eh di ba? So ayaw na laghadloka. Ay nalaghadloka nga matapos ang kalibutan, matapos magsadili ang kalibutan, titang tanan, ay di na ta magdugay. Eh. Kana mga naong ninyo, layo na kaya ng 50 katuig. Purti na nang layuan. Bito. Ganing akong naong, layo na kayo ang itingali ang... Oh, palayo-layo, isa tingin jutay. Mga pila kayo yung tanaw, kay dugang aning naong ah. Oh, galison naman gani kong daog sagdanan. Tagsa-tagsa naman gaya kong tiil. Kaya managana na ko. Kaya mura nagmapilo. Kaya mura magsakit na ba? Kaya punanig 20 katuig. Unsa na kay batiyon ani no? Oh, na nga. Layo ang tingali kay ng 20 katuig. Eh. Di na mo kita na ko. Di na mo kadungog ani akong tingog. Muna, di na lang ta maghadlok-hadlok. Unsa sabi natin mo, kuyog sa Ginoo. Nga matod pa ni San Pablo, sa kamatayon o sa kinabuhi, iya kita sa Dios. Kung kita buhi, magpakabuhi ta para sa Dios. Kung kita mamatay, mamatay ta para sa Dios. Muna ang atong tumong. Nya, muna inyong tumong karon. Ikaduha nga timaan nga kuyog ni mong Ginoo. Unsa man? Mahimo kang maalagaron kusog kay tabangalagad di gid ta makahinan-aw sa problema sa atong isig katawo musugod gani ka gunahuna sa imong kaugalingon mingon ka di lang sa kubutabang kay magunsa na lang ko ana yawa imong kuyo eh karon kinsa may inyong unahog hatag og pabor imong kaugalingon o imong isig katawo. Sige, una-una ako na ninyo. Magsigi ka kuno, kulahala, ang akong kuan. Uy, ako pa ning buhaton, ako pa ning buhaton. Daghang kitag himuonon ba? Mao na ang resulta, ang ato ng kaugalingon, gitawag na siya self-centered. Kaya kanimanggong nagkuyo ko Ginoo, other-centered. Ang iya bang hunahunaon ba ang others? Muna ingos Kristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya mingon, higugmaay mong kaugalingon, niya human, higugmaay mong isig katao. Higugmaang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Kung ato ng usbog sulti, pakisamaha na kanang imong, imong isig katao, mauna na ang imong kaugalingon. Ana, eh, lingi ana imong tupad, habi. Na imong tupad ba, lingi ha? Ing na, gihigugmati ka, labaw sa akong kaugalingon. Okay, ing na, tingin na. Nao na itong matuo ba? Nabi tayo, magsiging komedya na ako din eh. Mutiks na ako ba? Father, huwag pa dyan ka mauaw, siging baligya ng slat. And siya, sige, kada na lang gini mo, wali, sige lang dyan kag baligya ng slat. Yan, ingaw na yung tubag niya, di man dyan ko mauaw, basta paras akong isig kataw, kung para paninako, dugay na kong nihonong eh. Uwaw na kayo, magsigi kong pangayo para nako, uwaw. Pero kung magsigi kong pangayo para sa akong isig katao, para sa simbahan, para sa mga nanginahanglan, pakamatyan ko ni. Pakamatyan ko yun eh. Kaya pagsugod palang nako o organize o mga grupo, katong si Kanyer College pa ko, way back 1984, nagtukod ko og youth organization dito sa among lugar sa Kahugan. Tawag to namog Kahugan Youth Organization. Katong panahon na, wa mang yung ko'y mahimo. Mangarga, niya ga-eskwila pa ko.
sudan gani ko gloy ag asin, pero nag-organize ko og youth group nga naa mi mga activities. Ako gyud mo ay magpabagag naong pangayo. Sukad pa atong panahuna, 1984, og sugod ato wa na jud ko mohunong og sigig organize. Nahimo na kong presidentes Legion of Mary sa choir dito sa Guadalupe, ako na mo ay coordinator tanan sa mga choir, sa amo sang grupo, og na ay event sa Legion of Mary sa choir, mag grand choir man or ma amo rang choir. Ako gina mao magpabaga dayeg naong pangayo na presidente po ko sa kaning mga organizations sa eskwelahan, na agi na event, ako ginay pabagag naong mangayo. Una kani akong naong, di na ni madutlag uaw. Basta para sa akong isig kataw. Una, palitin ninyong akong slat, gibaligya ron. Aron maapil mo sa Ginoo. Di lang sa akong update ninyo karon, pero tulom ni kaslat sa atong gibaligya. Heavenly joy, tag 5, tag pila ni, tag 300, niya, 3,000 kapin pa ni atong, kuan ron, available as of yesterday, niya, kanaganing heavenly joy para ni aning atong decoration din he. Mauaw de ko, na mangayo para i-decorate sa atong altar. Hindi ko mauaw eh. Niya, ang usasad sa atong dapatan aning heavenly joy, ang pagpakaon dito sa mga piniriso sa atong Liloan Municipal Jail. Ugma, mumisa ko dito, niya magpakaon. Mauwaw dahi ko para ipakaon ang mga piniriso. Hindi ko mauwaw eh. Hala, nag-inyo kong nganlag bagag naong pabagagin ko para sa mga piniriso. Kamusang di mo tabang, patay mo. Ingong ko sa Kristo, nabilanggo ko, ginyo kong giduaw. Ana, niya di makakaduaw dito, hatag na lang usa ka slat. Di ba? Mukuyog mo na imong slat na ito, kuyog sa nang imong kinabuhi. Niya ang sunod, kaning hagkan. Kaning hagkan ba? Halad ang gugma kang ninyo para sa nis atong pista, para makapakauntas mamista, makahatag tag mga stipends mga pari nga mo celebrate o mo kon-celebrate, makahatag tag mga honoraryong sa mga nanaglihok para munindot ang atong kasaulugan. Mauaw dahi ko ana dahi para mahimong memorable, mahimong epektibo ang pagsaulog nato sa atong kapistahang Santo Niño din eh. Di ko mauaw na eh. Muna, magpakauaw kung baligya ang kwan. 600 na lang sa itong kapin. Karon mga 500 na lang kapin ang atong kaning kuan, kuwang. Tag 500 man eh. Niya karon na ay katulo, katong sa Mother Mary's Healing and Deliverance para sa atong culmination event sa Kapilinya. Ato siyang i-consecrate. Gihangi ako ni Archbishop Palma, gihangi ako Monsignor Rubin, nilang Father Lindon sa atong mga dagko sa Archdiocese para aning Archdiocesan event. Ah, mauaw ko magpabaga anas nao. Ngayo ko ninyo ay. Niya, ganahan mo ang inyong naong mubagasan. Paras Ginoo. Oh, palit mong slap. Buntugon taning atong kauaw. Kay kanang kauaw, mauaw ta mo buhat sa buhat sa Ginoo, yawan o na. Daghan kay dihang nagpakauaw para sa yawan o nga buhat, sugal pananglitan. Di mauaw magsagit-sagit. Oh, Jesus. Di mauaw. Kaduha ka ng hubog-hubog, di mauaw magsigig inom ng duplins dan, inom ng ridos mo, naghigda na lasdan, di mauaw. O na ipakauaw yun. Kanang namaligya silang lawas, siging display ang ilang lawas, tiktok. Muban, mag-tiktok-tiktok pa. Magkakita ang gagawa na usahay. Niya, di mauaw. Nga mag-display ang ilang mga lawas, ang social media, maglakaw-lakaw diha nga, hapit na lang way gisulob, aron lang gidaghan ang maglaway, niya mupalit, niya ila ding ibaligya. Kuyog, makapalit sa doon. O na, di ka mauaw, ana. Nay uban karon, wagi uaw, magbinungulay sa silingan, iya pag yung igagaw. Wag na itagdanay, nagbinungulay, wag mo mauaw. Ang kuyaw,
wa nakamakintagan sa imong igsoon tungod kay wa mayong pagkabahin inyong yuta. Nya hangtod karon, hangtod pa sa imong mga anak, imo pag yung gisulti nga, di ay na nagtagdang mga animal dako, sukad pag inasunab, mapahimuslanon, ginampanuwaing dako. Nya di na mo magtinagdanay, managsuon mo, wa mo mauwaw. Pero ako, nga makig, alagad ko sa mga tao, pakauwaw ko eh. Muna si Kristo nagpakauwaw para nato. Gihubuan siya o gilansang sa cross, wa siya mauwaw. Gipatay siya nga murag iro nga gibitay sa kahoy, wa siya mauwaw. Nga naman, tungod sa iyang naghingapin nga gugma para nato. Mao ni si Santo Niño nga atong gidebosyonan, no? Seryoso mo kay mugnaong niya. Sige, manindog ta mga way-uwaw.